everybody, this is me, Elisha Carlay. Maayong buntag sa tanan. Padayon gihapon atong mga Bisaya Vlogmas. So karong buntag kay kuan na 7 AM sa buntag. 7 AM gani no buntag jud. So karon chill lang sa ako kay alas 8 pa man akong klase. Nya mo to kanang nasayo lang ko kay gihatod pa nako akong mga igsuon sa ilang school. Wow. So anak kapoy kaayon no magigdahiga lang ko diri wala koy ka istorya so kamo na lang akong istoryahon kay ba mo koy ka istorya diri Buslat akong medyas. Okay lang yan. Nakaputay sapatos. So, today is Monday. So, this is the first school day for this week. So, actually, sa tinuod lang, nagalisod jud ko magbisaya, mag-istorya sa inyo ha, kay dili man po jud good ko anad kaayong magbisaya na ano ka nang straight kay even though na taga Davao ko kay dili man good Bisaya jud among main language especially sa balay, pero pag with friends ko Bisaya jud mi magbarkada and all. so ay dapat di ay pag maka-English ko lit ka na akong baba pero malimtan jud ako always so kamo na lang litik sa inyong mga screen. lit lang oh, kamo na akong istoryahon no kay board jud kay ko. This is my OOTD. Kay naka-PE jud ko kay mag-bowling me later. Pakita na ako sa inyo ang proper way of how to bowl. Wow. Because you know, with the MVPs. Char lang, dilipit ako kabalo mag-bowling. Wala pa akong any makeup, guys. Kay, kung mag-makeup ako padulong school, grabe na jud, malate na jud ko. Pero sa bagay karon no, pwede man ta mag-makeup karon. Sige, ano na lang ta. Ayos na lang ta para natay mabuhat. Okay. Butang ta mo diri ha. Asa man ta mo ibutang? Na. Manudlay sa ta, oy girl, kay marag ulaw kaayo no. So manudlay na lang sa ta. First step, manudlay. Oh, wala ko ka blower. Sige lang. Ay, magpiira man gihapon, may mahagard ra gihapon magtali ra gihapon. Yan. Clip usa ta kay wa tay headband. Yan. Mura mag-itlog. First gyud kay naga-sunblock gyud ko pero karon wala man ko sunblock na nadala na bilin sa balay. So sorry, kilay na lang sa. So by the way, na ako'y talent. I-share na ko sa inyo akong talent. So akong talent guys kay kanang diba always man ko late. So kay always man ko late kanang naga-makeup ko sa sakyanan na kanang naga-kilay ko sa sakyanan na good. So I can really do kilay well kapag ongoing ang car. So I think that's a talent, guys. Para ni sa mga tao na hiligod mag-cram, guys. Parehan ako, late comer kaayo na tao. So dapat magtuon jud mo mangilay sa car kanang maglihok-lihok na girl, okay lang girl, kilay is life girl. Anak jud na moments. So masking lubak-lubak na ay day lubak day. Mangilay jud gihapon ko. Pakadagdag man pud ni confidence, guys. Dili naman ni siya kanang arte-arte lang. We want to do makeup to look pretty for ourselves and not for others. So that's my mantra. Wow. By the way, I'm using for my brow is the Maybelline Tattoo Brow Ink Pen. Yan. Char! Pag short girl! Ana. So in the shade of oh no, I don't know the shade, but this is its color, you know. It's my first time to use this kind of color. Kay kuan gyud ako like black or dark brown. So try lang ko tag something new. Wala ko use fully for my brows. So unsa man kanina na. Okay, so next guys, for the cheeks, I'm using the Glossier na Cloud Paint something in the shade. Hoy, focus on me. Hoy. Basta ka na mo na akong ginagamit. This is so nice because aside sa magka-color ang cheeks nyo, it also moistures your cheeks. Wow. And stuff. Kasi it's a makeup and a skincare at the same time. So yun ang napansin ko sa mga glossy products.
So, a little bit of everything is nice. So, gamay lang jud ni siya cause though the beam na shade kay dili siya pigmented Bisaya ba? Pigmented. Say tama. According to the Glossier mga reviews, kay the shade Beam, kay nice siya for mga morena skin. See, no, kaganda niya, Ghost. I don't know if you can see the difference like from kanina, but it has color, but it's light lang. It looks natural. So, next is the lip tint. Wala ko lip tint! Oh my God! I'm so unprepared. Binabawi ko na po, hindi ko pala talent yung makeup sa car. Wala ko lip tint. Let's try this daw as lip tint. Pwede kaya? What you think, guys? Blush lang jud ni, or pwede ni lip tint. Try na to. Try na to, Glossier. Pwede kaya ni? What you think? Kung dili pwede, ay magsaba. So that is it for my school makeup routine. Even though napaka-incomplete niya, wala akong sunblock and lip tint. PE man gud gihapon mi later, so wala jud ko nag-prepare og mga makeup. Dapat dili jud ko mag-makeup pero wala man ko'y mabuhat. So ano lang, magpakita lang ako sa inyo akong almost everyday look. Kay dili man jud ko everyday nagaanin no, kay kapuyan man ko. So nga na to, masulod na ako sa school kasi pumasok ka na sa school. On our way to saan? Tulay! Butbuot pa na! Asa ta mga to? Ito ta sa Dover Lane. So, magsag-sag. Wala mi kabulong sa isakyan. Wala, may katulong sa sakyan. Hi! Welcome back to our life! Hi guys! So, mga din yung mga classmates. Mga classmates na way pulot. Uy, tulay! Gusto ko na si sir. Palihog lang, dili ni kasal. Pagdali taglakaw. Okay, so mangita ni jeep karon. Wa may ala. Ay, nag-ayaw man. Sig mabanggaan ta diri sa kig vlog. We're gonna ride a jeepney. Yes, sir. Hoy, di mo mauban? Jem. So excited to bowl. Okay, walay mag 1 2 3 ha. Di ba na ako ninyo mga nang. Tontong nagbayad ha. Mat na si Ben. Buwa pa ka? Artista ka, girl? Bebelay ka po, sir. Basta sa video. Artista, di ba pa video? Yay! Marbles! Unsa? Are you sure? With the MVPs. Para sa inyo ang proper way of how to bowl. Go, son! Muli namin. Hello! Kaigang ba? Vlog. Oh shit, mga walay participation. Participate po! I hate my friends. I think mag-change na ako ng friends. Bye! Jingle bells chime and jingle